Mayong adlaw mga bay. Tinulang bangus mga bay oh. Bahog dyan mga bay. Tara. Ini tubig mga bay. Lord, salamat sa food. Yan sa giulat mga bay. Banat na po mga kabanat. May tuluman nung ito mga kabanat. Tambok yung bangus mga kabanat oh. Dako kayo. Wow. Anita po eh. Shout out din na idol Siri Zabala Dagandan diha sa Manila. Ug sa iyang anak yang gipa shout out diha taga Liti. Shout out sa tanang taga Liti diha. Nara ko diri mga bay. Salamat sa inyong suporta. Unta mo daghan pang follower nako diha. Kay Crystal Kiera Dagandan, happy birthday idol. August 31, 2025. Dagandan, Kilakil ug Kabilin family. Shout out ninyong tanan mga idol ug salamat sa inyong suporta nako. Tambok ay mga bangus mga bay. Na. Wow. Gamay raman atong kanon mga bay oh. Isa ra ka pa. Migo. Banat yun mga bay. Sa wala pa kakaon diha, pagkaon na mo. Importante ang kaon mga bay. Ang kaon sinabuhi. Naro. Pichay. Kami asup-supon sa mata niya. Wow, tambuka. Dako ning bangus sa mga bay. To kilo kapin ang isa kani. Bangus sa dagat ba? Sambo kayo. Kaon. Nalek ko ang mga bayo. Wow. Lamig po niyo. Ang buka sa bangus mga bay. Lamig kayo inigusap. Laban yung dapit sa tiyan oh. The best.
Kani mga bay, di na madalag kinamot ni mga bay. Yummy. Hurot na po mga bay. Salamat sa pagtanaw ug suporta. Love you all.